atong may hapon ka natong tanan. Okay, magigsunan, mao ka to si Brad Edgar Rosiana sa Assembly of God. Ang yawa igmat o kanatong tanan milimbong, hanas kayo siyang mupahugno sa labing ligon, apan maapsan gayod ang iyang pagkamalimbungon, kun sa matag adlaw ang pasidaan sa Dios atong pamation. Muna mga kigsunan nung ato yung pamation ng pulong sa Dios nga gihatag nato og mabasa to sa Biblia ug ang wali sa maayong mga pastor og magbalantay ilabi na usab sa atong mga kaparian diri sa atong Diocese of Dipolog. Okay mga kigsunan, atong ihatag na usab sa lain nga magwawali larong hapuna. Usa ka ni sa ka atong higala, amigo, diakono mga kigsunan, Eliasera Jojo Rolyo Rata. Okay, maayong hapon sa tanan. Gipalamian yung kong maayo ni Kuan Brad Tunit. Maayong hapon no sa tanan nga naminaw karon nga maabot ni ining programang Sangka sa Katarungan. Inyong nadungo ganina sa mga nagwawali, sa mga magwawali. Ayaw ninyo sabta nga kung ang inyong tinuhuan o relihiyon mahimong mahisgutan ang mga doktrina, wala nagpasabot na nga giatake. Munay hinungdan katong gisgutan ni nanay ganina. Amigo man nato ni mga CFD, mga Katoliko. Ayaw ninyo sabta nga giatake mo namo. Amo lang gi padayag kung hain ang tinuod, kung unsa ang kamatuoran. Dunay gihisgutan ang atong akong hisgutan o sa atong higala ganina nga karon pa lang nahuman akong gisundan nga matod niya nga kitaray makaluwas sa atong kaugalingon. Kung atong paminawon, mura pong tinuod na siya. O kung atong paminawon sa ato. Pero, kung ang Biblia atong pangutanon, naabiyay laing tao nga pwedeng muhimo og kaluwasan sa imong kaugalingon. Ang kamatuoran ana, dili na atong kaugalingon, atong basahon ng Biblia. Tanawa ha sa Judas, naamoy Biblia sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay, Judas 1:23. Gingon dinhi, luwasan ninyo ang uban. Akong ipatagad na nga pulong, luwasan ninyo ang uban, pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluy usab ang uban, apan pagbantay ug likay bisan sa ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibgon. Ang terminong gigamit, luwasan ninyo ang uban. So, dunay kaluwasan nga pwede ang uban mo trabaho. Niya na. Sa atong kaugalingon, di man ta kaluwas. Nga naman, makasasala man ta. O sa Biblia, ang gitudlo nga mangluluwas si Kristo. Mo na gitudlo sa Dios, gipili sa Dios nga mangluluwas. Doon na siya gigamit nga mga kasangkapan. Bisan gani si Moses, gihimog pangulo og mangluluwas sa Israel. Muna siya nga dako kaayog responsibilidad si Moises. Hisgutan nato tong gisgutan ganina sa mga nangagi nga mga nagwali. Katong taga London ganina nga unsa to siya? American Niger ba to o pure bagyo to sila nga black woman man to, black woman. Ingon siya ganina, Mother of God. Ingon po siya ganina, Jesus Christ is a living God. Sa ato pa si Jesucristo ang gituhuan niyang Dios. Unya ingon po to si nanay ganina sa to katikista. Nanay Dulapong taga kuan kining diri dapit sa Litapan. Ingon siya nga si Maria inahan sa Dios. Wala ta nang atake mga higala namong Katoliko ha. Wala mi ninyo nang atake. Ato lang hilngon kung ang Biblia nagtudlo ba nga si Maria inahan sa Dios. No. Kini atong basahon. Lucas 1:30 ngadto sa 32. Taas-taas ni siya. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Kinsay nahimut kang Maria? Ang Dios. Tagla na to, ikaw magsabak ug manganak ug usa ka batang lalaki. Ug ang ngalan ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang
inila ug tawgon siya nga anak sa Dios. Klaro, ang samkon ang gisabak ni Maria nga ipanganak ni Maria ingon sa anghel, tawgon mo siya anak sa Dios. Dili kay Dios tung gipanganak ni Maria. Na di ba? Kamu mo tulutimbang ana. Si Jesus nga gisamko ni Maria, muuto siya ang anak sa Dios. Dili kay si Jesus ang Dios nga anak ni Maria. Kay ang Dios dili anak og tao. Mo biya na nga mangutan nami sa atong mga higalang kung doon na bay ka ng mga argumentation ba kanang magbaylo-baylo og kanang katarungan. Muning mangutan nami, di gina malikayan nga mangutan nami sa nagtuo nga ang Dios kuno nagpakatao. Di mangutan nami kinsang Dios man ang nagpakatao. Ang ilang tubag ang anak. So way apil ang amahan. Kay kung i-apil nimo ang Dios amahan, apil pug pakatao ang amahan. So mulutaw karon kung atong sabton, lahi ang Dios amahan, dili usa na siya sa Dios nga anak. Di gyud na sila pwedeng usa. Munang dili nila pwedeng gamiton ang Juan 10:30 nga ang amahan ug ang anak usa sa pagka-Dios. Ngano man? Dili man mahimong usa sila sa pagka-Dios nga kay ang amahan lagi dili mao ang nagpakatao, ang pagka-Dios sa amahan. Kay ang anak ra ang nagpakatao. Mo man ginaila ang doktrina. Ang anak nagpakatao dili ang amahan. Nan kay usara man na sila sa pagka-Dios. Nganong di manimo i-apil ang amahan nga usara man sa pagka-Dios. Kay kadtong Dios nga anak nagpakatao-tao na. Pagkamatay sa anak kay namatay man ug agi ang anak, patay pud ang Dios. Oh, moingon sa dili ba kay ang namatay niya ang pagkatao ra. Mo man tong tao, mo man to ang Dios nga nagpakatao. Di man na pwede nimong ingnon nga ang iyarang pagkatao namatay, ahain man ang pagka-Dios anang bahina. Di ay, bibulag niya. Oh, di mulutaw gihapon karon nga dunay Dios, dunay namatay nga dili Dios, kadtong Kristo nga dili Dios. Di pud sila mo tuuyon ana nga dunay Kristo nga dili Dios nga namatay. Oh, mo na nga mga higalag kay igsuonan, ayaw ninyo sabta nga nganong nag-question me tungod kay nangatake me. Ato lang gisusi, gituki ang kamatuoran kay dili pwede tang mudawat sama na sa giingon sa mga higala ganina nga daghang mga pastoron o mga ministro nga nagdala kuno og Biblia pero dili pud nagtugan sa tinuod. Susiha lang ninyo, susihan ninyong Katoliko, susihan ninyo ako manawagan ko isip Iglesia ni Cristo, susihan ninyong Iglesia ni Cristo, susihan sa Badista, kinsa mang relihiyon. Daghang kaing salamat Brad Tunit og sa ato ang kining manager dinhi sa DXDR Edgar Dagumo sa tanan nga naminaw. Maayong hapon kanatong tanan. Okay, kaigsunan, magato si Brad Jojo Eliezer Rolio Rata, mga kaigsunan sa Iglesia ni Cristo. Nya si Cristo kay anak man sa Dios, Dios nya si Tomas Eugenio nang anak man ni Charlie Eugenio katong PBCM, anak sa Dios si Charlie Eugenio. Mo na mga basic ay mga argumentasyon diha mga kaigsunan no. Si Tomas Eugenio, si Tomas nga Espiritu Santo, nakaanak motong Espiritu Santo nga kanini ang nakighilawas. Muna sila magwawali diha nga kanini ang pero mabasa na mga kaigsunan diha sa Isaiah 9:6 kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Muna sa atong Ginoong Hesukristo nga matawo siya nya tago na siya way katapusang amahan. Nya prinsipe sa pakigdait kung dili pa pud sa Dios. Nana no kinahanglan mo basa kitag Biblia mga kaigsunan. Okay, atong hatag no sab sa laing magwawali rong hapuna. Usa kini siya ka sila Pahiano, aktibo, maantigo, Silbert Veritas Dundoyano, usa ka Romano Katoliko. Daghang salamat Brad Ton. Okay, diretso dayon tanong. Kay ang gipahayag kaganina sa atong higala sa Iglesia ni Cristo. Okay man to iyang argumento kung tinuod gyud nga dili Dios si Kristo. Pero kung mapamatud-an nga Dios gyud ang atong Ginoong Hesukristo, dili lang kay tao,
So makaingon pud ta nga nasayo pud sila no sa INC. Now, ang atong moderator gakutlo man sa Isaias 9:6. Atong dugangan to og kining sa Bagong Testamento gyud sa Juan 1:18 no sa maayong balita Biblia nga hubad. Now, sa di pa nako nibasahon ang gikutlo sa atong amigo higala sa INC katong statement nga si Kristo anak sa Dios. Wala tay supak ato kay nagtuo man pud ta nga si Kristo anak sa Dios. Pero ang point lang aside sa iyang pagkaanak sa Dios, Dios gyud pud siya. Kay mabasa man gyud po na sa Biblia na sama atong Isaias 9:6 gikutlo ni Bradton Tonet kaganina. Ang akong basahon lain na pod, although daghan pero ang akong basahon kay limitahan naman nato ang atong pamulong diri kay naa pa man po'y mga istorya. So kini lang Juan 1:18 no. Juan 1:18 sa maayong balita Biblia. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan maoy nagpaila kaniya. So, litra por litra yung mabasa nga ang anak tiri gitawag yung bugtong anak nga Dios. Now, lain po tong tudling nga anak sa Dios. Di po tam supak anak. Pero kini, litra por litra yun nga kanang anak kadiha, Dios yun. Anak nga Dios. Hinoon sa, in fairness po sa INC, sa ako mang nahibawan po ang ilang dipin sa ani. Wa man yun sila laing rebuttal ani nga argument. Ang ilarag yung pagribat ani ilang pamatud-an nga sayop ning hubara. Okay. Naman gid pud noy mga sayop nga hubad. Pero sa depensa po nato sa Katoliko dili gyud ni siya sayop nga hubad kay duha man gud ni sa Greek manuscript duha ni kahanay. Duha ni kahanay. Ang usa monogenes nga ang takdo gyud kanang only son God or anak nga Dios. So, naghapoy Greek manuscript na. Then, katupong usa, giingon lang anak sa Dios, si Kristo. Wala giklaro nga Dios tong anak. Now, ang atong kumintoan ng duha ka hubad sa Grigo, puros na husto. Puros na husto. Kay, sakto man po ng hubad nga si Kristo anak sa Dios. Pero kung muingon sila nga kanang Greek manuscript, no, sa Koine Greek nga monogenes Deus, only son God or anak nga Dios, kung ngayon sila sayop na, sa ato pa sayop tong Greek manuscript di ay. Nga Koine Greek, nga monogenes Deus. So, ngayon sila nga, correct ang usa, sayop ang usa. Now, sa Catholic exegesis, puros na husto. Kay, dili man lang kay kanarang nga sita sa Biblia nga mapamatud-an nga kanang anak ka, Diyos yun. Dili lang kay tao. Juan 8:58. Bisag kini na lang siguro, no? Juan 8:58 akong basahon. Giingon diri sa Juan 8:58. Diri masabot noon, no? Juan 8:58. Pasensya nga wala to giandam diretso, no? Ato panggipangita. Niingon diri, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pagani matao si Abraham, ako mauna. Kung tao lang si Kristo, nganong nakaingon siya ni? Di ba? So wala pa kuno si Abraham, siya mauna. Di ba? Existido na, no? Sa Living Bible, klaro yun. He existed. Naa na siya. So, unsa may naani ni Kristo sa wala pa si Abraham? Of course, ang iyang pagka-Diyos. Nga usa sa amahan. Pagkatao niya, after naman to ni Abraham, di ba? So, ang pagka-Diyos ni Kristo mo ay gipasabot diri. Gitumbok niya sa pag-ingon niya nga, sawa pa si Abraham, siya mauna. Siya na, Diyos na siya. Wa pa lang matao before Abraham. Kay, nagpagkatao ang Diyos, ikaduhang persona sa Diyos, away naman, diri naman sa bagong tugon mabasa na to, Juan 1:1. Di ba? So, diri lang ko taman, no? Kay napapoy mo istorya, si tatay diri, dayon, napaunta ko lang isgutan, pero, murag, kuha na po. Kuha na po tayo paghatag sa uban. So, akong hatag ni tatay, dagang salamat. Okay, magigsunan, magoto si Brother Silbert Veritas Donduyano, Yano Aktibo Mantigo,
usa ka Romano Katoliko. Nya mo to say ato ang sila pa Vice President sa Catholic Faith Defender Dipolog City Chapter mga kaigsunan.